karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Wa na ko mahibaw kung unsa og buhaton aron makaduol na ko ni Kent. Gusto kag tambag daw? Unsa ko ni maayo na kong buhaton, be? Kuan ka, kalmahay mong lihok. Ayaw pa mugos. Gamitay mong pagkamodel ba? Pareha mo og linya sa trabaho ni Ken, di ba? Photographer siya. Ikaw model ka. Gusto? Hmm. Okay pa ka? Ikaw. Nalipay lang ko sa akong nahuna-hunaan, James. Salamat ha nga gilamdagan di mo akong huna-huna. Kung sa may mong nauna na ana? Nahibaw na ko kung unsaon nga magkapo si Kent nako. Saan man? Mahibaw raon niya ka kung mapurma na nakong akong mga plano. Sige na mo, maulit na ta. Kaya doon ako'y tawagan. Ay, salamat! Ay, dili na magitingali na to makita ng akong anak, oy. Ayaw na lang pagkilak tiya. Daghanatag na sod nga ospital pero wa gyud si Ayisa dito. Aw, pasin kun waray daw tanay po niya tiya. Pasin kun nanrabaho rakyat to. Panarbaho? Sa umalis pagpanarbaho nga kuwang man to siya grado. Basin kuan nagtindira to. Unsa? Mao magid nang nasa kong una-una tiya. Nanrabaho gyud to si Ayisa. Salamat. Nakatog lagi siya maayo. Butaan lang yung namin ni Sir Hans kung matukoy. Ni, luoy kignaw kung masakit. Pero, mukalit ng kamal dito kung nagsik. Dali ng imang. Ay, hala. Mayang adlaw na. Ikaw si Ais, ah? Nang, imong ngano. Oo, manang imang. Ikaw di ang yaya na lang ni Sir Hans again? Oo. Karon man nga nahimamat na nimo si Iyesa. Okay na ba nga amo na kambiyaan din ha, nang imang? Tawagan lang ko kung magkinahanglan si Kuya Hans og kwarta para ipalatog tambal. Unya tawagan lang sa ng doktor kung doon na emergency din Oo, don't get. Ken, delikato masuko si Kuya Hans ni mo nga. Nung lakaw ta nga mananghid niya. Bahala na siya kung sayang buhaton. O wali ka mahadlok ka masuko siya ni mo. Ako na bahala niya. Pabiling ka na lang sa bahay. Adto lang ko sa bahay sa pangpang ha. Ganahan ko dito. Ha? Anong ganahan mo ka dito? Dagan mo kong mabuhat dito. Anya, may mga labahanan pa ko. Anya, limpyuhanan pa na ako ang kwarto ni Sir Hans. Doon sa man ka, ha? Manong pulos man ka bahin ni Kuya Hans ang imong ginahuna. Karon nga tuwa sa ospital si Kuya Hans. Ang ilang nga imong kagalingon ang imong hunaon ay Iyesa. Kent, akong agawon ang imong maguwang. Bosa, samtang wa siya sabay, ako ang muatiman ini. Aron, inig uli niya din dili siya sa puton. Iyesa. Kent, napuna ng problema karon sa imong maguwang. Maglisod siya sa paglakaw pila ka adlaw. Wa sila ig mabasol sa nitabo niya. Gawas siyang kagalingon. Pero looy paghihapon siya.
Siya ang naghimong makaluluoy sa kagalingon, Ayesa. Iyang kitugutan nga lamyon sa kagaul o kasuko ang iyang pangunahuna. Ang kalmadong pangunahuna na pulihan sa dili makatarungang kasuko. O gibati na ko nga nagpalayo na siya sa kasing-kasing sa mga tao. Unsa man gid ang tinuod nga Hans sa unang panahon? Sama sa normal nga mga tao. Katawa, masuko, mangumidya, daghan og mga higala. Pero human niya ikaila si Kara. Nausab siya. Si Kara na lang ang gusto niyang ikauban kanunay. Wow. In love gid kaayo siya ni Kara. Swerte si Kara. Ngano nakaingon man ka nga swerte si Kara. Kasagaran na mo mga babae. Ganahan kayo nga naara na mong atensyon sa usa ka lalaki. Hangtod ba ikaw? Maingon-ingon. Abi ni mo, masuod mo ko sa kong amahan kay ni Mama Asun. Apan, unang gikuha sa Ginoong akong amahan. Giatake siya sa trabahoan o dito namatay. Mo ba? O human mamatay nga akong amahan. Kuwang na nga akong kinabuhi. Ang akong inahan, lahi ang iyang pagtanaw na ako. Para niya, puhunan ko siya mga ambitions kinabuhi. Nibaw ka na sa ubang nahitabo sa akong kinabuhi. O kung nga namiabot ka din eh. Gusto kang ipakasal sa imong inahan sa usa ka tiguang negosyante. Mao na imong gisulti, di ba? Oh. Oh. Anong ang gipahunong man imong sakinan? Tubag ako, Ayesa. Unsa man yung gibati nimo para ni Kuya Hans, ha? Karang tinuod yun. Ang tinuod? Oh, ang tinuod. Kung ano makadawat man ka sa tanang mga pagpasakit ni Kuya Hans nimo. Sa tanan niyang pag-insulto nimo. Kaluoy. Naluoy ka ni Kuya Hans? Okay. Kaluoy nga akong gibati para niya. Kana lang. Kaluoy. Mao de, nga bisan pasakitan pa kaniya. Maantos nimo tungod kay kung maluoy ka. Nakakusab ang pagsabot. Ayesa, Oy, Dong Hans! Nagmata na di ay ka. O, sa pagbukaong ka. nang imang, Oh, ako dong. Ako ni. hain man si Ayesa. Kuan ka ng gidani dong kid. Katong Ayisa. Asa, Murag sa inyong bahay sa Pangpang. pabalik ka siya. Ha? Pero mo pa may ilang pagkikan. Wa pa to makaabot sa bahay sa Pangpang. Pabalik ka sa Ayesa ng siya ang motimon ako. Alang ano di ay ko. Ako man ang gisugo ni Dungkit. Kamu at timan una ni mo. Pabalik ka sa Ayesa ng... Oo, ako siyang tawgon. Niyan ta sa bahay sa Pangpang. Salamat. Hinihini lang. Anong dali man ka? Gusto ko malimpyo sa kwarto ni Sir Hans Good. Daghan pa kong buhat to nun. Noon sa man si Ayesa. Si Kuya Hans naman lang ang naapirmi siya una-una. Kung saan ka, magagusto siya sa tanan niyang buhaton. Silang imang. Hello, nang imang. Dungkit, Nga nung nawag man ka na ako nang. dong, nagkabata si Kuya Hans ni mo. Kunya nangita ni Ayisa. Unsa?
Gisultihan man din mo siya nga ikaw ang mubantay niya. Oo, dong. Pero nasuko man. Di man siya gusto nga akong motiman niya. Gusto niya nga pabalikon. Ni mo sa Aisa niya. Si Aisa man ang gusto niya nga mo atiman niya sa ospital. Ingna siya manang nga ikaw ang motiman niya. Muraman og masuko, oy. Ingna siya nga mobalik ako diha. Kitang duha ang motiman niya. Pero dong isog magkaayo ni siya, oy. Lakaw nang imang. Lakaw na. Balik ka siya. Ina nga dilit na makatiman niya si Ayesa. Milayas na si Ayesa. Ha? Unsa? Oy, hala, mamakak ko ni Kuya Hans ni mo, dong. Dili ka mamakak ng imang. Tungod kay tinuod nga wa ni si Ayesa sa among bay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!